Sa atong episode karon sa Weekend Review, si Senador Risa Hontiveros ming bisita sa lungsod sa Hagna. Nagpasiugda sa dugang kalambuan para sa lungsod. Atong paminawon ang taho ni Elizabeth Orias. Itong September 28, 2024, si Senador Risa Hontiveros mibisita sa lungsod sa Hagna aron moduyog sa pagsaulog sa ika-393 nga Foundation Day o Fiesta sa lungsod. Mayiniton nga gidawat ang senador ni Mayor Joseph Ranyola, Vice Mayor Chufisto Fagar Jr., mga barangay kapitan ug sa tibok local government unit workforce. Atul sa iyang pagbisita, si Senador Hontiveros mipadayag sa iyang pagdaig sa pag-uswag sa lungsod o gipamatud-an ang iyang padayon nga suporta alang sa umaabot nga mga proyekto. Sa iyang pagigpulong, iyang gipasiugda nga kini nga pagbisita nagbukas sa dugang nga mga oportunidad alang sa Hagna nga maka-akses sa nasudnong mga pundo alang sa mahinungdanong mga inisyatibo sa kalambuan. Angay hinumduman nga si Senador Hontiveros dugay nang nagsuporta sa Hagna ug daghan na siyang natabang sa lain-laing paagi bisan pa sa dihang nagserbisyo pa siya isip Congresswoman sa Akbayan Party List. Ang koneksyon ni Mayor Joseph Ranyola sa nasudnong mga opisyal sama ni Senador Hontiveros na pamatud-an nga usa ka importante nga asset sa munisipyo. Pinaagi sa iyang mga paningkamot, andam ang Hagna nga makadawat sa gikinahanglang alokasyon sa budget nga makaduso sa pagtubo o paglambo niini. Bulahan gyud ang lungsod nga adunay liderato nga padayong nagpasiugda sa pag-uswag niini sa nasudnong entablado nga bisan gamay ang lungsod sa Hagna apan ginabisita kini sa mga prominenteng mga opisyalis sa nasod. Ug kini si Elizabeth Orias alang sa Weekend Review. Pag-turnover sa floating tillers ngadto sa mga farmers sa Barangay Tubod Monte. Dugang detalye atong paminawon si Joanna Marie Rosario. Niadtong September 11, 2024, gipadala sa Municipal Agriculture Hagna ang usa ka floating tiller uban sa mga accessories nga gikinahanglan alang sa mga sakop sa Tubod Monte Farmers Association. Ang maong mga kagamitan gidawat og opisyal nga gi-turnover sa asosasyon niadtong October 4, 2024 sa usa ka simple nga seremonya nga gipahigayon sa Hagna Municipal Hall. Niadto ang mga opisyales nga gipanguluhan ni Vice Mayor Jojo Pagar Jr. uban nila si Deborah Oclaret nga niakto isip OIC Mayor, kanhing mayor sa Hagna Attorney Hitlereto Domingo Bagaypo, Konsehal Wilvins Viñalon ug ang MAU designate Wendy Galero nga naghatag og mensahe sa pagpadayon sa suporta sa lokal nga gobyerno alang sa mga mag-uuma. Ang floating tiller dako kaayo og tabang alang sa mga sakop sa Tubod Monte Farmers Association, ilabi na sa ilang mga umahan nga anaa sa bukid. Kini nga makina makatabang sa pagpaabot sa ilang produksyon ug pagpakunhod sa kakapoy ug oras sa ilang trabaho. Si Mayor Joseph A. Ranyola nagpasalig sa padayong tabang sa mga programa sa agrikultura aron masiguro ang kalambuan sa mga komunidad sa Hagna. Labi na ang mga mag-uuma nga naghatag og sustento sa mga pamilya ug ekonomiya sa lungsod. Kini si Joanna Marie B. Rosario para sa atong Week and Review. Pagsugod sa pagpamakuna sa eskwela program uban sa DOH ug ang DepEd, lakip na ang LGU Hagna ni pahigayon og school-based immunization alang sa pagprotektar sa mga kabataan. Ato karong paminawon ang taho ni Maria Lesel Salada Sangüenza. Department of Health, DOH o Department of Education or DepEd ang pagpabuhi sa School-Based Immunization or SBI program nga gitawag og bakuna eskwela. Kini nga kalihukan nagtumong sa pagpanalipod sa mga estudyante gikan sa makamatay nga mga sakit nga mapugngan sa bakuna nga nagtutok sa tipdas, rubella, tetanus, diphtheria ug human papillomavirus or HPV nga mga pagpabakuna. Ang paningkamot nagtimaan sa usa ka mahinungdanon nga pagbag-o samtang ang programa mobalhin gikan sa komunidad nga nakabase sa pagbakuna ngadto sa orihinal nga school-based nga setup human sa pagpadayon sa in-person nga mga klase. Ang target nga mga estudyante mao ang grade 1, grade 4, mga babae lamang o grade 7. Busa ang lokal nga panggamhanan sa Hagna
pinaagi sa Rural Health Unit ubos sa pagpangulo ni Dr. Benigno C. Absede ug sa pakigtambayayong sa elementarya ug sekundaryang pampubliko nga mga tunghaan sa munisipyo October 10, 2024 sa Hagna Central Elementary School. Nining adlaw, 57 ka mga tinun-an sa grade 1 ang nakadawat sa ilang measles, rubella vaccine or MR ug tetanus diphtheria TD vaccine doses. Samtang 38 ka grade 4 nga mga estudyante nakadawat sa ilang unang dose sa HPV vaccine. Kini nga kalihukan mudagan sa mga bulan sa Oktubre hangtod Nobyembre niining tuiga. Kini nga school-based immunization nga programa nga nagsugod niadtong 2015 malampuson nga nakunhuran ang mga outbreak sa mga sakit nga mapugngan sa bakuna sa mga estudyante. Bisan pa ang pagsugod sa pandemya sa COVID-19 nagpugos sa usa ka temporaryo nga pagsuspinde ug nagdala sa usa ka makapabalaka nga pagkunhod sa mga rate sa pagbakuna. Busa, giauhag ang mga ginikanan sa paghatag og dugang proteksyon sa ilang mga anak pinaagi aning programa. Sa bakuna, atong masiguro nga ang atong mga estudyante magpabilin sa eskwelahan ug dili musipyat sa bililhong mga oportunidad sa pagkat-on sa paghimo og luwas nga palibot ug pagsiguro sa kahimsog ug kaayuhan sa matag Pilipinong bata. Kini si Maria Lizelle Sangüenza para sa Weekend Review. Ang Bantay Dagat Task Force ning pahigayon o nagpatuman sa ordinansa ug nagpahigayon og coastal cleanup para sa dugang taho atong paminawon. Si Arnolfo Jojo Lagari Jr. Nipaygayon og coastal monitoring or seaborne patrolling ang atong Bantay Dagat Enforcer aron sa paghatag og pagtagad sa nahipatik sa atong lokal nga ordinansa aron kini mapatuman. Sa maong higayon, duha ka masupilon nga ilegalista ang nakita sa atuang MPA o Marine Protected Area sa nagkalain-laing adlaw ning maong bulan. Matud pa sa mga ilegalista nga wala sila masayod nga ang maong lugar sanctuary, mao nga nagmataha sila sa pagsulod sa maong lugar. Agi og aksyon sila nagbayad sa maong kasaypanan sa unang higayon o first offense sigon sa nahipatik sa ordinansa ning atuang lungsod 07-09-2016 an ordinance amending the Hagna Marine Protected Area Management Plan. Sulod ning maong bulan nipahigayon usab og coastal cleanup o river cleanup ang mga enforcer sa bantay dagat aron sa pag-ariglar sa atong kabaybayonan ug kasapaan nga magpabiling limpyo ug layo sa peligro kontra baha ug uban pang kalamidad. Ubos sa opisina sa Bantay Dagat Task Force, kini si Arnolfo Jojo Lagari Jr. Uban sa tabang sa local government unit, ubos sa pagdumala ni Mayor Joseph Achacoso Ranyola, nahimong nagmalampuson ang ipahigayon nga 37th mid-year climb and presidential meeting dinhi sa lungsod sa Hagna. Kauban ang Neogen atong paminawon ang taho ni Jester Montederramo. Malampuson nga gipahigayon sa nature enthusiast of the next generation Neogen Incorporated ang 37th Mid-Year Climb and President's Meeting gikan sa Oktubre 4 hangtod sa 6, 2024. Din usa ka pribilehiyo nga ang lungsod sa Hagna gihimong venue nining maong event. Gisugdan ang kalihukan sa mainitong pag-abi-abi sa LGU Hagna employees nga nagpakita sa tradisyonal nga patunob nga seremonyas sa St. Michael Church. Gisundan kini sa usa ka madasigon nga pasundayag sa mga kantores sa Hagna Cultural Center. Ang mga partisipante nagparehistro og mitambong sa usa ka mubo nga presentasyon nga nagpasiugda sa cultural ug natural nga mga atraksyon sa Hagna. Human sa paniudto ang grupo misaka sa Mayana Upper Sampung Farmers Association or MUSPA alang sa usa ka makalingaw nga kasinatian nga nakatutok sa malungtarong mga gawi sa pagpanguma ug aron sa pagbisita sa the highest peak in Bohol nga mao ang Mount Matunog nga nahimutang sa maong barangay. Ang sunod nga adlaw naglakip sa kulbihanam nga mga kalihukan sama sa outdoor cooking, ang paghatag og award sa mga mananao gikan sa Indigay sa pagluto ug usa ka mini adventure race. Ang mga materialis sa pagbansay giapod-apod usab sa mga partisipante. Sa pagkagabiin ni ana, ang LGU band naghatag og kalingawan di nagpalambo kini sa paghigalaay sa mga mananambong. Sa sunod adlaw ni ana sa Oktubre 6, ang mga partisipante nga gikan sa nagkalain-laing dapit sa Pilipinas milibot sa usa ka tour sa Bohol alang sa pagsuhid sa matahom nga mga talan-awon. Ang kalihukan nagpalambo sa mga koneksyon ug mas lawom nga pagpasalamat sa kinaiyahan ug komunidad.
Kini si Jester Monte de Ramos alang sa Weekend Review. Uban usab sa buhatan sa Municipal Social Welfare and Development Office, pinaagi sa lig-on nga pagsuporta ni Mayor Joseph Atsacoso Ranyola, gipahigayon ang new and renewal of solo parents registration. Atong paminawon ang taho ni Levi Ann Idubas. Ang Republic Act No. 11861 nga mas nailhan isip Expanded Solo Parents Welfare Act usa ka importanteng balaod nga nagpalambo sa suporta nga gihatag sa mga solo parents. Kini usa ka pagbag-o sa naunang Solo Parents Welfare Act 2000 nga nagpadako sa sakop sa mga benepisyo o pribilehiyo nga anaalang sa mga solo parents. Kini nagmando sa mga ahensya sa gobyerno o pribadong mga entidad nga mohatag og piho nga mga benepisyo o pribilehiyo ngadto sa mga solo parents nga naghimo niini nga masayon alang kanila ang pagtuman sa ilang mga responsibilidad isip ginikanan. Ang pag-apply alang sa Solo Parent ID mahimong mupatik nga komplikado apan uban sa angay nga giya kiniya nura. Among giila nga isip usa ka solo parent sila nag-atubang og talagsaong mga hagit sa pagpadako sa ilang anak o mga anak. Mao nga ang Municipal Social Welfare and Development Office naghatag og sinimana nga oryentasyon alang sa bag-o o renewal nga mga rehistrante aron matabangan sila sa pagsabot niini nga proseso ingon man sa pagsabot kon kinsa ang mahimong maka-apply ug unsa ang mga kinahanglanon base sa matag kategorya isip solo parent. Niadtong Oktubre 8, 2024, si Alma Diacera, ang MSWDO, ug uban sa tabang sa focal person si Jerry Kakayan, nagpahigayon sila og oryentasyon sa daang building sa Municipal Social Welfare and Development Office. Adunay 33 ka mga mitambong sa oryentasyon nga usa sa mga lakang sa pag-apply alang sa Solo Parent ID. Kini si Levi Ann May Idubas para sa Weekend Review. Hangtod sunod simana mga kaigsuunang hagnaanon. Sa ngalan ni Mayor Joseph Atsacoso Ranyola ug sa kinatibuk ang puwersa sa LGU Hagna, kini si Bird Condor. Daghang salamat ug mayong adlaw kanatong tanan.